Kahukom na lang ko nga ipadako diha ninyo kining ning inyong tulumanon ang akong kahasol kay gusto ko nga kamo ang hukom. Nahigugma pa ba ka nako akong bana ron? Basta kay nagduda gyud ko. Pero maayo man sad kay nimo artista nga akong bana ug madaha sad gyud ko. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Sugdon ko lang sa nangulitaw pa ni akong bana nako. Namisita ni siya day usa ka gabi eh, ana. Ah, Rosal, good night. Ha? Good night ba uy? Ah, sayop din na. Good evening, Voltaire. Dili kay good night. Unsa ba din na night? Di ba gabi man na? Oh, gabi eh. Unyang evening, gabi gyapon. Oh, gabi eh, gihapon. Ah, di parehas na ang night ug evening. Anhala, sige, ikaw good. Ikaw, sige, parehas ra na. Ina, Voltaire, unsa nang dani mo, ha? Kuan your favorite? Flowers and chocolates. Para sa din mo, chocolate. Ah, salamat ha, Voltaire. Thank you. Uy, naa pa'y dedication. Ah, basta lang unsa na. Okay. Love one is enough. Love two is too much. Love three is a poison that may kill a person. Oh, Okay ba, Rosal? Uy. Gikuha na nimo sa Valentine card, no? Ah, pero romantic kayo, huh? Para gyud nimo. Thank you. Ay, by the way, sit down, lingkod. Lingkod, Voltaire. Your parents? Wa pa mo abot, dunay meeting sa Couples for Christ. Ah, so you're alone karon eh? Alone? Yes, ako ra. Ngano man, unsa may nahuna-hunaan nimo? Kung ako rang usa? Ah, wa lang. Ngano man di ay? Naku, bagluguson ko nimo. Ikaw agi-agi ko nimo ha, Rosal. Suma, unsay huna-huna nimo be? Rosal, ah, please lang. Don't touch my ego. Ese, ego pa. Unsa man, nangigo ha? Ah, ang kanang ego ay nagtandugang akong pride ba? May mo ba? Ha? Mao ba? Oo. Hambugiro sa day kagamay no, Voltaire? Lisod ang tawag way hambog, Rosal. Sa gulang yun na nimo gamay ba? Kana bang gitawag og guts? Ah, sige, hilom na oy. Quiet na. Ah, by the way, bitaw Rosal, kuan modesty aside kuan kini og kun pananglit. Pananglit ka unsa, Voltaire? Ibutan na nato og devil's advocate lang kining ako no. Kung moingon ko nga patay na patay gyud kay ko nimo. Ah, you mean to say nga nahigugma ka nako? Precisely. Bi unsa may imong tubag? Mangutana sad ko nimo, Voltaire, ha? Devil's advocate lang sa ding ako. Oh, okay, unsa man na? Unsa man na? Og ibutang na to mahigugma sad ko nimo. Unsa may akong kasiguruan nga ako ra gyud ha, Voltaire? Isa ra gi-promise na ko nimo, Rosal. Nga wa na gyud laing babae pa nga akong mahalon. Ikaw ug ikaw ra gyud. You and you alone. Pero unsa lagi akong kasiguruan ha? Kuan, mupiyong na nga akong mga mata og makakita kog laing babae. I close my eyes gyud. Really? Oo. Unsa pa, Voltaire? Wa gyud ko'y laing ngan nga litukon diha sa imo ra yung sa imong atubangan ang matamis nga ngan nga Rosal. Mahumot nga Rosal. Unsa pa ha, Voltaire? Ah, okay. To make the long story short, pakaslan ko din ikaw. Dad-on ta din ikaw sa altar sa kaminyoon. Makasiguro ka ako, Voltaire, ha? Basta promise ko kanang kanimo. That is my promise. My promise to you. Bawkad to, pila may sugilanon, nakasal dayon mi si Voltaire. Halos ang tanang mga kapitan sa unang distrito mo'y among mga bisita, ug perting daghanas mga pari nga nagkasal namo. Sila si Monsignor Ruben Labajo, sila si Padre John Mahinay, ug si Padre Alex Apigo. Diya sad si Father Nestor Atilio ug si Padre Rican Cañete. Ang uban unya na lang nga kay ubay-ubay man. Basta kay dako-dako gyud ang among hikay kay nakaloon man ang akong bana sa kuan, nakaloon ang akong bana ug naluya sa gasto ang akong bana in town uy si Voltaire kay nakaloon siya sa CFI. Kada bang salbar kita ug pagkahuman sa kasal, medyo naluya si Voltaire sa gasto. Ah, niya Rosal, mituo ka na ba sa akong dakong gugma ug pagmahal kanimo, ha? Mituon ako nimo, Voltaire. Tumanon ko gyud ang akong gisaad nimo nga wa na laing babae para kanako ning kalibutana. Ikaw ug ikaw ra gyud. Mituon ako nimo, Voltaire. Basta usbon nako ang pagpasalig kanimo. Nga piyungon ko nang akong mga mata sa ubang mga babae. Ikaw ug ikaw ra gyud ang nakita nako. Ikaw ra ikaw nakita daw dili katuohan. Ay, kanta man ron. Ah, yun na, unsa ba uban nimo pangandoyon, ha, Rosal? Ikahatag mo ka, ha, Voltaire? Nganong dili man ka? Basta maabot ko lang. Unsa ka na? Your wish is my command. Is your command. Is my command. What's that? What's that? Karong Oktubre 21 ba? Ikahatag mo ka nako. Yun na. October by... Unsay okasyon? Oktubre 21. Mutambong ta sa canonization ni Pedro Calungsod, Ah? ang Santos nga San Pedro de Cebu. Oo, ni asa man na, Rosal? Sa Rome. Uy, uy, Ro. Uy, dako-dako ginag-budget, dili ba? Okay raman na kay na may mga brochures ana katong isa tong makauna, first come first serve man. Ah, mao ba? Maka-discount man ta. Mao ba? Nindot unta to, Voltaire, ug makaadto ta sa Rome. Kuan lang, Rosal, murag dili pa tingali karon pero makaadto gyapon ta sa Rome. Makaadto ta sa Rome. Tinuod ka, Voltaire, makaadto ta sa Rome. Oh, pero ana lang ta sa comfort room. Tata, bayot ka? Ug nakabantay gyud ko nga gituman gyud ni Voltaire ang iyang gisaad nga wa na gyud siya laing babae nga iyang gustong makita dinhi sa kalibutan kun dili ako ra gyud. Kanit dihay buntag sayo ana nga gikan nga nimba si Voltaire samtang nanlakaw ni. Voltaire, di lang ta magtricycad. Kuan, ayan na lang, mulakaw lang ta kay proud man kay ko nga makita ta sa mga tao nga nagkuyog. Nga loving kay ta, nga romantic ayo. Basta para ka nako, wa na laing babae nga nakita ning kalibutan, ikaw ra kayo. Asa ko tuo. Basta mo ka na matuod, Rosal. Wa na laing gipitik niya akong kasing-kasing. Ang imo ra gyud nga Rosal, Rosal. Igo na uy. Ayaw sa palabi kay mahilis ta ng kalaki nimo. Basta mo na matuod, Rosal. Ikaw ra gyud, and nothing else matter. We're together again. May dako sang atay na ko ana. Ah, tara. Okay. Hi, Rizal! Daivani! Ay, hi! Uli na ka? Oo, uli na. Gikan ta ko sa simbahan. Oo, oh, sige, tagpo lang ta, ha? Ay, yun na, Rizal. Day, nga naman ang bana nimo. Ha? Ha? Akong bana nga na, Day? Nagpiyong man ni siya? Natuog ni siya? Nagpiyong manggod. Uy, Voltaire, uy. Voltaire, buka na mata nimo, uy, nagpiyong manggug ka. Buka na ba? Mano'y pagmatuod, Rosal, nga wa ilang babae nga akong tanawon. Gawas ka nimo lamang. Manong mipiyong ko. Ay, Voltaire, tinuod gyud ang tanan. Tinuod gyud ay nga ako lang ang babae nga imong tanaw. Oh, yes, Rosal. Mao ka ni matuod ay. Nilakaw na. Nilakaw na, bye-bye, Barney! Ulit tos Cordoba. Ay, ikaw ra gyud, Rosal. Samito ka na ba, ha? Ha? Do you believe on me already, ha, Rosal? Pero paglabay na sa daghang mga buwan, tuig sa among kaminyoon ni Voltaire, may nabantayan ko sa kumbana. Murag nausap na ang angay sa sista. Kay di kabii nga nakabantay gid ko kang Voltaire samtang naghigda nami. Uy, Voltaire. Hoy, may tagilid bang gud ka diha? Ato pa kuno nako ba? Takilid lang ko. Di ko makatuo og magatubang ta. Sa? Atubang nako ba? Atubang May atubang pa. ko nimo, may atubang na ko. Ana, cute. Atubang kita ko. Sa matawang ko, eh. Karon na lang ka man mag-iningon, ana, ha? Saman, gibatian na ka sa kong naw? Batian ko taan. Kagwapa nimo ah. Twe. Sa? Matod ko gwapa ka. Twe. Naunsa man ka, uy, Voltaire! Ano sa ko taon? Ako mausab ka ko diyan nimo no, di gina may tamo. Basta lahi na gyud kay ka. Di na ka parehas ti kaning Voltaire katong nailan ako sa unang panahon. Rosal, ayaw ka di pagsultig sama niya nana. Mausab ka ko nimo. Bisag ha? Ha? Bisag budlaton kag mata. Ada! Awa, dahan malangingin ko. Nanaway ka na ako. Manaway ba oy? Nga nagsulti man lang ko sa tinuod. Nga makita ka ng lagos nimo na. Klaro kay mo ini ko ano, hasta mo panuok na. Oh, ana sir, klaro kayo. Maog gyud ka, nausap na gyud ka. Wa lagi ko mausab. Wa og wa gyud. Oh, bedal gari gak sa tika. Gak sa tika gud kayo kana. Kanindot untag pirmihon ni nimo, Voltaire. Uy, nga gakson ko nimo. Hukot kaayo. Oh, Rosal, mahaw ka mungit eh. Diyan, tuwa na sad. Nagigakon siya, gisaway na sad ko. Bantay lang jud ka, Voltaire, ka nausap ka na gyud. Unsa may usab oy? Kay Lisa ta bagog ka? Una, Yachat lang kay kagdugan, mo naman kag puso sa tangki. Ano, eh? Ito anasan, kisaway nasan ko. Oo, tinuod ka na, Rosal, gisaway ti ka, pero constructive criticism ka na. Dili destructive, ha? Para makabantay ka sa diferensya sa imong lawas. Munang musulti lang kung mas matuod, nga, kuan, busnion ni kag simod. Nausap na gyud ka. Nausap na gyud ka. Wa na ang imong mga saad ug pasalig ako lang kani ato hangtod karon wa na gyud kay lain tan-awon pa. Nausap na gyud ka. Wa lagi ko nausab. Usab ka ko nga kadakos kung gugma di nimo. My love for you is deep as the sea that flows forever. If you will ask me when it will end, I tell you never. Kasabot ka ba, Rosal? Tinuod ka, Voltaire. Tinuod ka ba? O lagi ikaw ra gyud, Rosal. Ikaw walay lain. Pa? Sa! Sa itwe! Away, nakakaon kog lamok. To he. Muna ako nabantayan nga nausab na gyud ang akong bana nga rinako. Murag nakabantay na gyud ko nga milubad na ba. Mo nga aron masiguro gyud nako og nausab na ba gyud ang akong bana kay nagkaugan naman gyud ni nako. Mo kadto nga nakahuna-huna kog usa ka paagi. Unsay akong buhaton, Rosala? Basta mao na to atong gisulti. Mao na to akong gisulti nimo. Sayon ra kaayo to. Mao ba? Maminaw lang ko nimo sa extension sa telepono. Kana yung tingog sa usa ka kidnapper ha. Tarong gyud. Ako'y bahala, Rosal. Sayo na na. Oh, sige bantay ha. Sabot ato nato ha. Sige, tawgas Voltaire kay maminaw ko diri sa extension. Tawag ka na, sige na. Oh, unsa na? Unsa na ha? Okay na, Walt? Kipunit na. Sige, kay maminaw ko sa extension. Okay. Hello? Hello? Hello. Volter Cota. Anak ni Pipi Cota. Kinsa ni ha? Kinsa ni? Hoy, Volter! Hmm. Sultihan ko na ikaw. Nga niya sa mo mga kamot ang imong asawa. Gikidnap na mo. Oh. Ug amo kining ipalukat kanimo og 50 mil pesos. Hoy, kidnapper. Ah, Kanang 50 mil pesos nga imong ipanlukat nimo sa kong asawa. Hmm. Dungagan ko nag 20 mil, ha? Ang imong buhaton, daobi ng akong asawa, ha? Ah. Daobi. Hayop ka ba na ka? Hayop ka na ko! Ikaw ang akong dauban, makalagot ka! Naglagot ko, ikaw akong dauban! Pa! Mo na ako pangayuan ninyong mga huna-huna. Wa na ka mahigugma nga akong bana nga rin ako. Nausab na ka ning tawhana. Padauban naman hinuon ko. Skang lagutan ako. Wa lang sa ko magpakitag pagsukol kay mangayo pa man ko sa inyong mga huna-huna ug unsay angay na kong buhaton. Unsa man og kamoy pasultihon. Rosal. Okay? Hi, hello! Hello! Teban, maayong adlaw. Oh, sama sa gihapon, mga ta sa atong mga listener nga kanunay nagpaminaw ka na to board. Eh, tinuod na. Sa inyong mga kuan gyud ka ng die hard. Die hard, Paminaw mga- na to. Patay ang gahi. Oo, patay ang Mga gahi. hard hat. Oo. Og di ay board ako ning pahimustan tingali advance ni happy birthday to Chantal Katakutan. O karong John 22 pa. Ah, Siyang John. Papa Lito Happy na. Katakutan. Gikan ni Sean Katakutan ni Ciara Katakutan. Labi na ni Parang Idi, Pansoy, ug ni Maring Gloria. Diya sa naalad, ni Pare Maning, oh, Kapitan Maning Cabriana, ni Parang Simi Cabuynas, ni Kapitan Dindin Bas, nga mga diehard sa Die hard na itong tigpaminaw. Thank you kaayo sa nga tanan. Si Rosal ato sender. Rosal. Rosal, no? Ako ning paboritong buwak, board. Buwak, Rosal. Kaning Rosal. Humot kini siyang buwak, ha? Oo, dili na ka makakita og Rosal, board. Wanay Rosal, no? Wa nagduna gagmay kay sa tanan pero kani atong Rosal makakita ka, board. Ang petals niya nga puti perting para niya murag Humot ka ng kini siya. baga, no, baga nga petals. Murag ilang-ilang. Oo. Unya nindot ka na sa tanawon kung mauwanan bitaw, board. Ah, mo Yan ay- buklad na siya. Oo, unya green kayo ang iyang dahon mo akong ganahan nga buwak. Nga kining Rosal. Rosal. Oh, Oo. paborito na nako. Pero Rosa, di Rosal. ako kakita. Mangita bitaw kung taan na niya. Murag wala wala. kay ko kakita. Mga, Murag nabilin katong mga karaan nga buwak, board. Adelpa. Adelpa na lang. Adelpa, Antuanga. Antuanga Kana na, na lang. daghan pa man. Oo. Ang Rizal, murag diwa na kaayo. Sige. Kini kang asol ni Rosal. Bahin ra gyud ni iyang pagduda sa iyang bana nga murag wa nay love niya, pero ang iyang bana may kay mo drama ba? Nga nang gakson siya niya na i-date na. Pero nganong Oo, nagduda pero man siya nga wa na makabantay love? siya nga muday kay iyang bana nay hilom nga eh, ano bang, Ay. oh, kana bang mo Mo mga miid ba no to? Oh, mayamiid ba manuto? Kimahal tag kag may Pweh, ana. Rosal, ikaw ra gyud ang akong kuan pakamatyan. Pweh. Ay tuwi. Murag si kuan Al Alista. Alista. Ikaw wala lain na tuwi. Paita sa ana no. Ay, Mo nang tungod siya pagduda, nagsuhol siya tao, no? Nga iyang gipadrama ba nga nanawag siya ang bana dito siya sa extension sa telepono. Naminaw siya. Mo nang ang iyang gisugo, iyang giingnan, gipaingnan iyang bana nga ipalukat siya kay gikidnap. Kidnap. Oo. Na gitawag iyang bana niya. Naminaw siya speaker sa linya sa extension. Mo iyang nadunggan ng iyang bana nga palukat og 50 mil sa dugangan ko nag 10 mil. Daobi na ako asawa. Hala ka. Tinuod sakit. Wa ihatag ipadaob pa. Sa una, uban ihatag mo sa inyo na ako asawa. Ang iya daobi na ako asawa. Paita sa. Oh, mao na nga wa na siya mo react. Oh, ang iya lang mangayo siya sa atong nahuna. Nausab na pa kaniyang bana nga padaoban man ko. Hasta lagutan nun niya. Oh, wala una siya magpakitag pagsukol kay mangayo pa siya sa atong unahuna kung say angay niyang buhaton. Naunsa kuno ug kitay pasultihon. Ug ako'y nahitabuan nimo Rizal nga nakapaminaw jud ko niya kato wa to gyud siya kay baw serious gyud nga ni sulti siya nga. Dungagan ako 10 mil daobi. Wa na oy sakitan ako ana Oh, wa na. Rizal. Nga wa na magtuon na jud ko nga wa na gagana na ako akong bana. No? Muna nga ngano kaha ngano nga wa nay gana ang imong bana nimo kung Mao na. pananglitan wa na gyud gana siya unsay kausaban. Oh, natingay lain. Dunay tan-awa gyud usa kuno ngano unsa kay nabugnawan sa akong bana nako sa akong bayhon, no? Sa ako tingali wa na ko mga reglar, dili na mao ang akong kanhi nga pamayhon, no? Pero naa may bana nga di gyud mausabot bisag unsa pa tingali ang bayhon sa ilang asawa, unsay mga bilbil na na dinha, di man gyud mausab tingali kun love gyud nila ang iyang asawa. Pero bisuay lang jud kuno Rizal nga tingalig na kalainan usba kuno. Usba usa pero ayo usa kuno usa siya kuan ni ang imong bana mahitungod atong imo nadunggan ana ay sa kawaya. So way sa kuno pag-usap tan-awag unsay kausaban nga nahitabo sa imong panglawas baron o sa imong batasan nga nakapausab niya, nakapabugnaw niya, ni ibalik tong kanhi nga imong nahimo nga niya kani ato sa bag-o pa mong minyo, sa daga pa mong ulitaw, tanawa kung mabalik pa ang iyang love. Kada kita makabantay magud hinuon ta kung ang atong kapika sa atong bana murag nabugnaw na nato kay di naman gani hapit mo tan-aw nato ang atong bana kung wa nay gusto. No, nya di natatag dun kayo, di na kay makisulti. Munang ikaw na may bawa pag-usap unsay kausaban nga nung nainana. Oh, lain mo kunig style iyang bana nga magsigig daig niya nga ikaw ra gyud og walay lain. Oh, bisag gyatsa ta kay nang dughan nimo, mura nagpuso sa tangki. Pero fe, Oh. Sumpayan pag kuan, ang tumoy malain. Murag bugal-bugal. Oh, daygon siya niya asaway ang ending. Mura lagi ka nang bugal-bugal ba iyang gi ulo-ulohan, iyang gi tamihiran di ay. Na nausab na gyud. Bati og good, bati good ka ay. Doon na kuan tingali mga nganong nausab. Ngano na usab? Oh, doon na O, may doon na pa say bagong hinungdan. doon na pa'y babae ba siya, doon na pa say naibga na ron lain ngayon ana na siya, no? Kay pagpangulitaw no aning kuan Voltaire ato ni Rosal di mato ba na mo piyong nakos ko mga mata di na ko mutanaw pag laing babae ikaw ra gyud. Oh. Oh, mo nang nakatagbo sila babae, ang iyang bana sige piyong. Kay di gyud siya mutanaw og laing babae. Nya, Pero karon nausab na gyud. Pagkakita niya, nabuka yung mata, uy, gwapa man na ining uban mga babae. Pagkadugay na Mao na nagkaapan di ay pagkadugay na board. usab na. Mao na nagkaapan board kay kani ato pagpangulitaw niya gapiyong siya. Unya karon nga ni buka na iyang mata, nakita sa kalainan daghan man ang gwapa. Daghan ning gwapa. Mao na nagkaapan. Nalay kung tanawa imong kagalingon Rosal no. Tingali, O, kung sa hinungdag oo, na ba nimo? kausaban. Oh, nganong nausab ang imong bana. Eh, tiyo mo nang padauban ka. Uy, sad uy. Grabe Uy, naman sad. Grabe nga kuan murag wa nay kuan pag Lisod ah. wa nay kawili. Wana. Muna usab usab ba. Pangarti sad, tingali nagkalusyang na lang sa Mao ikaw. bitaw. Pangarti. Nagkabayayat ka na lang. Oo, para dili bin para sa imong bana, para sa imong kaugalingon sa nang imong pagpangariglar, imong pagpangarti sa imong kaugalingon. Kung dunay kahigayunan nga makapangarti ka nga mahimo nimo mapalit kag mga sinina diya nga nindot, gamay nga make up gamay sa imong naong unya imo nang kuan-kuan nga dili ka magtambok pa kaayo, wa ang bilbil. Biko no, kuan kay para ba sa imong kaugalingon dili tungod sa imong bana sad, no? Mao na diya. Mahal na to atong kaugalingon. Ana la Rosal ha. Og salamat sa mga padangat atong tulumanon. Kuna ko ang pasultihan. Subscribe to Dramaturgo.